Kamingaw, dili dakita oy. Kira hangin man po. Lugay ko na ibugan ang sila pa. Sila pa. Katong naibugan po ni mo ba? Iba naibugan na. Kani o, naibugan po ni Ana. Ibugan ko na. Katong ingon ni mo sa ako ba, na maayo kayo ng istorya ba? Ay, mo din na siya. Basta nagbabaha daw na kayo na, oy. Naibog ko na, pero wala po kita sa personal. Asig na ana yun. Oo, manidiri man gito nagpuyo kay ko ah. Pero parang litag makita natin sa mga na. Dapat ka to direk. Malo ba ay tagpunguyap? Ako na nila. Ako na nila. Ako na nila gani. Ako na. Madiskarga lang. Sige, sa Sige, diskarte. sugtol. Sa diskarga ra ta magdaog kani ba? Bahala. Di ko kapili oy. Wala lang balay. Wala lang bandre. Wala tao. Ha? Wala. Ikaw si DJ Lab? Yobang Ha? sa tanim mo. Ikaw si DJ Lab? Oh, ako ano? Pwede ko mga number ni mo? Number sa loto? Number sa cellphone o di mo ang Facebook nga pangalan. Ikaw sa oy, sa oy. Sa imong kuan Facebook nga Para pangalan. magkatong investigador oy. Kuan ba? Sa tanti ka unya ba? Naman. Manguyap ko nimo. Manguyap ko nimo sa personal, manguyap ko nimo sa Facebook, manguyap ko nimo sa text o tawag. Dai ko number nimo be? Wa ka gadali. Nagdali gay ko kay basic mo na Ano sa lagi kauban. na lagi ni kadaot lagi kay permiti ka gadali. Nagdali gay ko kay akong kauban manguyap pud sa imo ha. Tay na, nandito ang gibag. Yan eh. Nandito ako. Nandito pa nandong na kay hindi ko oh. Anak gibag din na sugtun. Aday gid. Wala ako guro sugtun. Hindi ikaw wala na lain. Ay. Wala on hal. Iniga nang butakan. Sugtun kay hindi mo panganyo. Wala mo kung nita action. Wala ni ko. Ikaw dahil si DJ Lab katong mag-istorya sa radyo. Katong live programa nga Click FM. Ay ikaw dahil ito. Naman. Sa dito. Girahan kay ko si mong tingog dito ba. Di larguhan ako kung sa tuyo ni mo diri daw. Sige. Akong tuyo jud sa imo is manguyab jud ko. Ano kuya man kana ko? Sige daw Gusto ti ka? Tagay daw Kay, ka nang imong- pinakakuan. Imong tingog kay hamis pa sa adlaw ba? Kita ka ng adlaw basta mo kuan Grabe hamis po na. kayo. Grabe po Nga anak na, hamis hamis imong na. tingog. Kita di ka na adlaw kay hamis din na Bakit adlaw. an mag adlaw ka nang murag si Kimcho imong tingog. Tingog. Murag si Kimcho jud imong tingog ba? Ito na scam na. Ako wala ko problema. Ha? Gihigog man ti ka mo kunay tinuod ani ko karon dire. Pinali ilan mo. 19. Sus, akong gipangita ka ng mas ka nang taas-taas gamay yung edad sa Why problema sa kwan? Kaya na ko sa loyal, effort, unsa man. Kaya na ko na, sugta lang ko. Wala. Ay, sa tinuod lang, sugton ko nimo. Dadun di ka sa mong area. Masaag kag moadto ka sa mong balay. Naasan mo dali ay. Taga Davao. Oh, ya, at talong mo tabo ay nalang uy. Nami Philippine Airlines isa ka buok. Sana. Nami van 5. Nami motor 5. Surya kay dili man ginabawa kong gipangita sa isa ka lalaki. Sige na ba kay muli na ko sugta na ko ba? Maguna-una sa ko, maguna-una sa ko. Pwede naman yung naon basta maingon lang kag oo. Kita na. Sige, dili ko magukuan daw maguyab-uyab uy. Sa man ang dili andam oy. Kabalo man kung andam na ka. Kapay kay maguyab-uyab dyan sa tinuod lang. Maguna-una palagi ko tagay sa kong isa kadlaw nga hunahuna-una. O balik lang ugma kay matubag na imong gipangayo karon. Pati ka. Tubagon ko na ugma. Sige na. Ugma, O lagi. balik ugma, ugma Oh. mismo, mubalik yun ko. Mm. Kadlaon, alas 3 sa kadlaon, ugma, Ayaw ko mubalik na ko. kadlaw. Ay, sigot ka. Pakalikon man daw ko ugma. Wala sigot ako, wala. Oy, Oh, isa na po ka. sabi ko sa naibog si Mua ba? Sana ul. Pamali ka sa personal di ay. Ingko sa. Wa tigang palingkod sa pero una na kang lingkod diha. Unsa may kuyon mo? Manguya bunta pa nimo ba? Grabe ibog gini mo di ay. Basta rin kabahan nimo sa personal di ay. Tama dito ingon nila di nga, wapa di kay ka di ay. Unsa man tong ipangsulti ni Ibar sa imong ay gito. Ako'y nakabalo na, basta yung bariya batasan na. Ako lagi. Dapat yung para kay mo. Kasa pa din ka. Taga Conrad ko taga Bukid nun. Nya barkada mo taga Davao siya, nya taga Bukidnon ka. Alangan nga permente ko gato sila ano kay gasakyanan mo kung lag sila ha. Nya pila edad nimo? Uy, paano ba ko 21 no?
Wala ba dyan sa inyo ha kung gipangita, oy? Sa man ipangita nimo kay andam na ko ipapil sa mo nga kuan. Yan ang lalaki good nga taas-taas o edad sa kuha. Uy, taas. Pila na edad nimo di ay? 20. Oh, 20. Gusto ko ka ng 1 year kuha, na. 5 taas ba? 5 taas sa kuha. Gikan sa 20 hundred or kanang 25 akong ganahan. 25. Di ka sa kuan na may sakyanan. Kompleto, Ford, Hilux, Ranger. Tanan na sa mga. Di mo na importante sa kuha good, oy. Ano sa ko importante para sa mo di ay? Kanang kuan basta dili na importante sa kuha na imong gipangkuan. Wala ko nang andoy anang dato dira ako nang na. So wala po dai kuan ni di ay. Balik na lang po ugma kay gutom na ko ba. Lain na po nimo. Gutom na kayo. Balik lang ugma. Nya. Nya. Yapon. Pabalikon da kog ma. Ada ko balikon. Balikon ka. Kabalikon pug ugma. Ay nakoy tan ani. Ikaw. Alumba lang ta ugma. Kabalikon ta. Malasa. Hindi daw. Oh, kinsa nang pugka? Kuya ko ha. Kuan, pwede kadali lang kayo. Unsa man to? Unsa man pituyo nimo? Kuan, unsa gipang ingon atong duha nga nangadto dire? Nanguyab sa ko ah. Nanguyab. Anong Yo, pabalikon man nimo ugma? Babalik ko na nako niya ikaw unsa man pituyo nimo? Manguyab pud ko. Sus nagana. Manguyab pud ko kay nag-unanay manggod ming tulo kung kinsay magapanguyab gid sa imo ha. Tapos kani ako ang ikatulo. So wala na ko'y daghang paligoy-ligoy pa mao na. Gusto ti ka mauyab. Pwede niya na kay gutom na ko ba. O pa jud ko katiwas og kaon. Gigotom ka? Gutom jud kayo kay ganihan ako sige kuan. Kung sugton ko nimo karon dayon, way problema. Saman mag-Jollibee ta para sa celebrate sa first day natong kuan. Kung sugton lang ko nimo ron, way dagang istorya Jollibee dayon taron. Sige tara. Ha? Sige oy, sugot na tika. Ha? Sugot na tika. Dita na? Oh. Tara na. Hala. Nag-holding hands naman sila. Sa pay balikan na to ugmaan eh. Iya ta kabalik ani ugma. Iya naman gikuha oh. Eh, wato sa amin mangaon sa amin kay gutom, gutom. Unsa man to niya? Gani, sa palabot ani oy. Unsa ang balik ugma? Kumare. Huy. Tara, tara.